Karong adlaw, atong pagaisgutan ang mga sumunod nga panghitabo human nga nakabsan na og kinabuhi si Abraham. Ato kining mabasa sa Genesis 26 verse 1 to 18. Nahitabo nga ming-abot na ang kagutom sa yuta. Busa, si Isaac mibalik sa Gerar. Ug didto siya gisultian sa Ginoo nga dili mulakaw ngadto sa Ehipto. Apan magpabilin lamang siya sa Gerar kay ang Ginoo magabless kaniya ug sa iyang kaliwatan. Sama kang Abraham nga tungod sa kahadlok nasayop si Isaac ug miingon nga igsuon ra niya si Rebecca. Apan nabal-an kini sa hari nga si Abimelech. Bisan pa gibless gihapon sa Ginoo si Isaac ug misamot siya og kadato. Tungod niini naibog ang mga Filistihanon. Ilang gipangtabunan og yuta ang mga balon nga gihimo ni Abraham. Apan gipangkalot kini pag-usab ni Isaac. Kini nga bersikulo nagapasabot kanatong tanan nga ang Ginoo magapabilin gayud sa iyang saad. Bisan pa sa kahadlok ni Isaac ug sa kalisod tungod sa kagutom nga ilang nasinati sa yuta, wala siya gibiyaan sa Ginoo. Gipakita niini nga kung kita musalig sa Ginoo, bisan tunga sa kalisod, siya magabless kanato ug magahatag og pamaagi aron kita mabuhi ug magmalampuson.